Nagdeklara na og state of calamity ang lungsod sa Malita, Davao Occidental tungod sa nasinating pagbaha o pagdahili sa yuta liwas sa adlaw sa Pasko. Sa impormasyon nakuha sa GMA Super Radio Davao sa Malita Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, 26 ka mga barangay sa lungsod ang apektado sa pagdaot sa panahon dala sa Intertropical Convergence Zone o ITZZ sa miaging semana. Kapin 500 ka mga panimalay ang nangaguba. Pinagi sa deklarasyon sa State of Calamity, mas mapadali ang pagpagawas og pondo sa lokal nga panggambahanan alang sa paghatag og ayuda sa mga biktima ug mapatuman ang price freeze sa mga naunang palaliton. Samtang sumala ni Harry Chester Camoro, head sa Davao Occidental PDRRMO, nagpabiling usa ang namatay tungod sa pagbaha. 79 ang samdan ug 2 ang missing. Samtang kapin 11,000 ka magbanay ang naapektuhan sa pagbaha sa probinsya. Samtang sa impormasyon sa Office of the Civil Defense 11, dili pa maagian ang pipila kadalan og tulay sa probinsya nga nadanyos sama sa hanging bridge sa Barangay Sangay sa Malita ug Barangay Road sa Talaguton ug tulay sa North Lamidan sa Don Marcelino.